hapon ayaw padala sa naagian nga kapakyasan usan na sa mga lamas sa lami nga kalampusan. Kung matumbag kadaghan mubangon nga mas kusgan, kung kinsay mula hutay maangkon ang kadaugan. Ayaw undang sa pagpaning kamot kay imurang makabot sa imong kapalaran. Ikaw ra ang magbuot. Ayaw undang sa pagpaning kamot kay imurang makabot pangandoy ug kalampusan. Imurang maabot padayon sa pag-abanti nga walay daghang reklamo kay walay makababag kung pursigido ka sa plano. Mulupad daw eroplano paingus destinasyon aron pamilya mahatagag maayong kaugmaon. Sila ang dakong rason kung anong kita maning kamot alang sa maayong ugma kadatulo sa singot. Basta dili lang muundang pangandoy nato makabuti man inga kapalaran nato kitay magbuot. Ayaw undang sa pagpaning kamot kay imurang makabot sa imong kapalaran. Ikaw ra ang magbuot. Ayaw undang sa pagpaning kamot kay imurang makabot pangandoy ug kalampusan. Imurang maabot padayon sa pagtikang padayon ayaw undang. Baira kung kulang pa sa kahait imong sundang nga maoy mo putol sa sumpa sa kapobrehon. Pinaagig paning kamot mo lampos ratapuhon. Ayaw padala sa naagian nga kapakyasan usana sa mga lamas sa lami nga kalampusan. Kung matumbag kadaghan mubangon nga mas kusgan, kung kinsay mula hutay maangkon ang kadaugan. Ayaw undang sa pagpaning kamot kay imurang makabot sa imong kapalaran. Ikaw ra ang magbuot. Ayaw undang sa pagpaning kamot kay imurang makabot pangandoy ug kalampusan. Imurang maabot. Aprete wala.